atong pulong karon gikuha sa unang Timoteo 4:1 hangtod 5. Mga mini nga magtutudlo. Ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulon-an sa mga yawa. Nagikan kini nga mga pagtulon-an sa limbong sa mga tawong bakakon ug ang ilang mga konsyensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kan-on niadto ng mga tuo ug nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo mao'y nakapabalaan niini. Salamat sa pulong.